Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagog espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Good day everyone sa atong adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, niya pa kita magadupot sa atong tunanan the doctrine of sin. Okay, padayon kita, mudritso kita, o it's presume nga migamit ka na sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo, o alang ka mo dili magtutuo na imong gidawat gituuhan sa Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Okay, now kagahapon, atong gipa tinaw kanimo, bahin tandok ngita bahin sa mga atheist, okay? Og ato nang pa tinaw kanimo nini mga butanga. Og akong sublion sa paghisgot aron ato makita og klaro kini. Og tungod sa kahimtang tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao ang matag usa ka tawo na himong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tang tanan ni Adan. Okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga o magatangag sa original nga sala ni Adan. Apan gihimo kini sa Dios, tungod kay ang Dios nagpahimutang pod siya og usa ka kahigayunan alang sa tanang tawo. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, di man pod mangkon, di man pod mapahimutang sa Dios ang iyahang plano alang sa kahigayunan nga ang tao mahibalik ngadto kaniya. Nahimulag gud ang tao gikan sa Dios, gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghihimog paagi aron ang tao makabalik ngadto kaniya. Tingaling mangutana ka, o nga naman kung naingon man anak kada. Well, naingon ang kini, naingon ini, tungod kay mo magud ni ang isyu ni Satanas kung hinumdong ka. Naon sa man diay nitabo ni Lucifer. Well, si Lucifer misupil batok sa Dios. Numdong ka. Tungod kay ingsupak man to si Lucifer, may kontra man siya batok sa Dios. Ang Dios mihimo og paghukom. God judged Lucifer ug ang tanang mga anghel nga mingkuyog kaniya. 1/3 ang mikuyog niya. Nga kini silang tanan itambog na dito sa kalayo. Apan atong makita suma sa previous natong mga pagtuon nga kini si Lucifer mihimo og pag-apilar. Ug tungod niadto ang kalayo, na nabaya ang kalayo, anahibaw ta na, right? Ang kalayo na nakaron. Kay giandam naman kana sa Dios. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer og sa tanang mga anghel nga nanguyog niya. 1/3. Apan matud pa ni Ginoong Jesucristo, kini nga maong kalayo, pagasudlan, inigabot na sa katapusan, dili sa karon. Samtang ang tao aniya pa, apil ang tao, samtang aniya pa siya kasaysayan sa tao, samtang ang kasaysayan nagadagan nga ang tao anaa, ang kalayo giandam. Giandam na kini alang kang Lucifer o sa iyang mga anghel. Why?
Tungod kay si Lucifer o ang iyang mga anghel na hinukma na, gihukma na sila. Tungod sa ilang nabuhat, nahukma na sila. O gipakita sa Dios ang hinungdan ngano nga si Lucifer pagasilutan. Kay ni isyo naman si Lucifer nga, ikaw may gabuhat nako, ikaw may gahatag sa akong gahom, ikaw may gabuhat nako nining tanan, ug sa uman nga naglihok ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnan o kagawasan, imo na akong silutan ni noon. Now, di ba ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo? Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako, unya imo na inoon kung silutan tungod kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako. Na mao to'y appeal ni Lucifer. Nasundan ni pangayo kay hindi ka muwas passing. Mao tong miingon ang Dios og okay, Lucifer, akong buhaton ng tao ug akong ipakita nimo og nganong silutan kanako. Mao na atong trabaho karon, nahibaw ba mo ana? Mao kanay atong trabaho karon, atong tulumanon. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Paminaw, mao na hinungdan ngano nga importante ka tao, ikaw, ako, kitang tanang mga tao, bililhon importante ta. We are important. Mao na naka-importante nimo tao. Tungod nini. Ayaw pa ko na una nga tungod kay ikaw buutan, ug tungod kay may kang tao, mao nang importante ka sa Dios, dili. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamayong tao. Hinumdumi kini tao, ania ka dinhi gumikan sa usal lamang katuyo, aron sa pagmatuod, to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Nganong sayop man ang iyang apil? Nganong kitang mga tao makaprobar man ini? Tungod kay, paminaw, makaprobar kita mga tao nga sayop ang apil ni Satanas tungod kay ang number one nga isyo nining maong kahimtang unsa man. Abe, mungutan ako nimo. Unsa may nag-unag yung isyo? Kabubuton, volition. Buot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer nga bisag tinuod nga ako mo'y nag-create og kabubuton ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios, ikaw na'y responsable, you are responsible niya ng kabubuton nga akong gihatag nimo. Nganong ako pa may imong pasanginlan? Akong i-prove na nimo. Buhaton ko ang tao. And here is what happened to man. Mao tay hinungdan ngano tong butangan sa Dios og kahoy nga diin ang bunga niya tong kahoya mo'y pag-ilas maayo og sa dautan. The tree of the knowledge of good and evil, sa tuyo nga paggamiton ng tao sa iyang kabubuton. Mupili ba siya sa pagkaon niya itong bungaha o dili? Kay ug wa pabutangi sa Dios og kahoy nga bunga niya tumoy pag-ilas maayo og dautan. Unsa may gamitas tao sa iyang kabubuton dito sa hardin sa Eden? Wala. Usara gyud ka kahoy. Usara ka butang. Usara ka kahoy aron ang tao makagamit sa iyang kabubuton. Ug unsa may nitabo sa tao? Nalaglag. Nalaglag ang tao gumikan sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. Now what is next? God developed this time a plan. He put up a plan. Uban sa tuyo nga ang tao mahibalik, mapasiguli ngadto kaniya, ngadto sa Dios. Apan ang tao makabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iyang unsa? Kabubuton na pod. Kabubuton gihapon. Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag,
kinahanglan nga but-an pod sa tao nga siya may balik ngadto sa Dios. Kasabot ka ba? Apan ang pamaagi nga siya makabalik ngadto sa Dios, usa ra ka paagi. There is only one way. And this one way, iyahang paagi sa Dios, dili paagi sa tao. Sabtagi na. Apan ay problema nining bahina. Si Satanas, na mo'y nagadumala sa kalibutan karon, nagapaningkamot, nagapandimbasog nga iyang lawgaon sa muko ng tao. Naggamit ni karon sa Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw, pagsamok sa tao, aron ang tao maglibog, malinga, o malawgaw lagi, hangtod dili noon kini siya mahibalik ngadto sa Dios. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao aron mababagan niya sa pagbalik sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig aron di na makakitag klaro ang tao? Ug mahinungdan nga naan ay mga tao moingon og mao ni atong buhaton aron ta makabalik sa Dios. Uy, magbuhatag maayo. Dili igo ang pagtuoy. Di ba di ay na paglubog sa tubig? Kay kung natong tanahon ang katinaw pulong sa Dios o ang iyang kamatuoran, way hinungdan. Dili mo apiktar nato ang kalubog sa tubig tungod kay ang katinaw, ana lamang ang katinaw sa kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios mo ay atong tuuhan. Kung ang pulong sa Dios mo ay atong dawaton, nan, klaro kayo. Kung unsa gyud ang tukmang paagi apan ang Dios niining kalibutan ni Satanas, nagabuta kanila. Na may bersikulo diha sa Biblia nga nagsulti nga si Satanas mao'y Dios karon ning kalibutan na, Dios nga gamay nga di. Ug tungod niya na, kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. That is why the Lord Jesus Christ will say niini nilag, pahawa ka mo, wa ko kailan ninyo mga magbubuhat og dautan. Ug sila gitambog dito sa kalayo. Nagiandam ra unta para kang Satanas ug iyang mga demonyo. So it's only a matter of choice. Ilang magidesisyonan nga moadto sila dito. Makita gyud nimo ang kaklaro sa pulong sa Dios nga sa matag higayon nga umatagutlo sa atong kinabuhi, volition, ang kabubuton gayod ang atong giatubang. Musta? In fact, I always emphasize here nga all of life is decision making. Decision. Decision, decision, decision. And we are all a product of our decision. Musta? Mao nang gihatagan gyud kahigayunan sa Dios even during the tribulation period nga nagkaguliyang, nagkabuang-buang ng kahimtang sa kalibutan, moapil na gani mga anghel sa pagpaklaro sa unsa ang paagi sa kaluwasan, panbisan pa niya na. Daghan lang gihapon ng mga tao ang musalikway. Moingog, tuo mamana, di mahimo na. Kini mo'y angay natong buhaton. So here we are, seeing nganong naingon ini ang kahimtang sa tao. Umikan nining tanan nga atong giasoy karon. Ug busa, tungod niini. In fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kaya aron makagamit ta sa atong kabubuton sa paghimog desisyon kung ato bang sulbaron ng maong suliran, pinagi sa pagdawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato o ato bang isalikway. Noon sa may gisulti sa Roma 5:12. Okay, ang basahon. Wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Ang tanan, no excuse.
ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga tao. Mao nga di na lang nato lubgon ni og sagulan og magbuhat day ko mayo, maningkamot day ko, mao ni akong buhaton. Dili na. Tungod nining makaluluoy na tong kahimtang, ang atong kahimtang patay tang tanan. Kadungog ka? Patay kitang tanan. For as in Adam, all die, spiritual death. Mao na kini ang atong giingon giingon dinhi, in Christ, all will be made alive. So, kung natawo ka lang kausa, mamatay ka kapila. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung natawo ka makaduha, if you were born twice, kapila ka mamatay. Kas ara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ning kalibutan usa ka na kagarantiya nga patay ta. Ang pagkatao nimo nga buhi niining kalibutan garantiya ka na nga usa ka kapatay. Ayaw pagkalibog na. Sublion ko sa pagpatinaw ini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kay pagkatao ka mang buhi, physical, dinining kalibutan kana mo ay buhing pagila nga ikaw patay. Sabot? So may I repeat to state the principle here. And listen, paminaw. If you are born once in this world, you're going to die twice. But if you're born twice, you'll only die once. Understand that. Ato ipadayon kini ugma. Salamat sa iyong paniguban o hinaot nga. Dili ka mo sipiyan sa atong pagtiwas o paghumani ining atong pagtuon nga mainungdanon pagayo alang kanatong mga magtutuo. Ug sa tanan nga buhi pa physical nining kalibutan. Amahan, salamat nining grasya nga mong gipahi muslan nining adlaw sa imong pagpatinaw kanamo nining bahina. Bani kami sa mong pagpadayon sa pagkinabuhing espirituhanon nga unta mo magamit kining mga doktrina sa among pag-atubang sa bisag unsang suliran sa kinabuhi. Salamat ning grasya sa among pagtuon sa mong pulong sa pinaagi sa YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.